Mga igsuon, ang atong pamalandong karon mismong adlaw sa birthday sa atong Ginoong Hesus, ipaagi nako og usa ka istorya. Medyo taas-taas ni mga igsuon, but I am sure you will love this. Once upon a time, na ay tulo kagagmayng tanom, nga pariha nato, murag mga bata, na apoy dreams, mga pangandoy, inig kadako nila. Ang unang kahoy miingon, ako, inig kadako nako, gusto ko himuon ko nga treasure chest or kaban nga sudlanan sa tanang klase sa mga alahas, mga mahalon nga mga bato, bulawan, diamonds, treasures. Hay, ikaduha nga tanom niingon, ako, inig kadako nako, gusto ko himuon ko nga pinaka kusgan ug lig-on nga barko sa tibuok kalibutan. Bisan pag unsa kadagko sa balod, dili ko maunsa, dili ko malunod. Ug kabalo mo, kinsay mo sakay? Mga hari, rayna, prinsipe, prinsesa. Hay, ikatulo nga kahoy niingon siya, ako, simple lang akong pangandoy. Dili ko gustong putlon, inig kadako nako. Gusto ko mahimong pinakataas nga kahoy sa tibuok kalibutan. Aron kutob sa naymulabay sa akong tungod, di gyud sila kalikay ug makahangad gyud sila sa akong kataas ug mahangad nila ang langit. Mahinumduman nila ang langit. Okay, timan unsa ilang pangandoy? Treasure chest, kaban nga sudlanan og treasures, pinaka kusgan nga barko, dayon tallest tree in the whole world. Milabay ang pila ka tuig, nga nagko na sila. Og tuod man, usa ka adlaw ni ana, milabay ang tulo ka mamutulay og kahoy. Ang unang mamutulay nakakita sa unang kahoy ug miingon, wow, kini mo ay akong gipangita. Giputol ang unang kahoy, giguyod, ug samtang giguyod siya, excited siya, yes, finally, himuon na gyud ko nga kaban nga sudlanan sa tanang treasures. But unfortunately, walay kaban nga gihimo anang adlaw. Gihimo siyang pasawan sa mga hayop. Sudlanan sa pagkaon sa mga hayop. Dili na siya masudlan og treasures. Wala na'y bulawan, wala na'y diamonds, kundi pasaw, baho, hugaw. Ingon siya, ingon ani na gyud ko. Dili na ko mahimong importante, I am no longer special. Ikaduha nga kahoy, nagsikat. Niingon ang ikaduha nga mamutulay, kini, ligon, strong, giputol, giguyod. Excited siya, yes, himuon na gyud kong strongest ship in the whole world. But unfortunately, walay barko nga gihimo atong adlaw. Gihimo hinuon siya, bangka. Dayon, dili pagyud di motor, bugsay pagyud, bugsay. Niingon siya, wala na'y hari mo sakay. Isda na nga baho ug mananagat. I am no longer special. I am no longer important. I am useless. Ang ikatulo, nahimo siyang tallest tree. Tallest tree. But unfortunately, ang ikatulo nga mamutulay, wala gani mihangad ug nakakita sa langit. Niingon ra siya, bisan unsa, kani kay nasduol, giputol siya. Sakit kay saya. Wala siya makita as the tallest tree, wala nakahangad sa langit. Kabalo mo, giunsa siya? Giputol-putol o gibutang sa baligyanan og kahoy. Murabag lumber yard. Pagkaluoy. Milabay ang pila ka tuig o
ila na lang gidawat ang ilahang kapalaran. We are useless, we are nothing, we are not important. Apan, usa ka gabi ni ana. Samtang ang pasawan naghigda kuyog sa mga kahayupan. Naay nadunggan nila nga tingog, magtiayon. Bana og asawa, ug ang asawa buros. Buros. Ug samtang nagkaduol ang magtiayon, nadunggan niya ang istorya nga nangita sila balay pero walay ni dawat nila nga balay. Munang pagkaduol na sa magtiayon didto sa kun asa gahigda ang maong pasawan, niingon ang babae, diri na lang ta. Kay hapit na kong mga anak. Diri na lang ta magpasilong aning pasilunganan sa mga hayop. Ug nanganak ang maong babae. Sus kay natingala ang pasawan. Kay didto man gipatong sa iyaha ang bata. Dayon ni kalit lagsiga ang usa ka bituon nga hayag kaayo. Sus mga igsuon. Nakamata siya. Ug nitulo iyang luha. Nakarealize siya nga he is carrying with him the greatest treasure in the whole world. Ang batang Jesus, Jesus himself, tulo iyang luha sa kalipay. Importante siya. Wow! Ang ikaduha nga bangka, linaw ang suba, sus kay nadunggan man niya na may nagpadulong nga mga lalaki, 13 kabuok. Hala, di ra ba ko kakayag 13? Gamay kay ko. Sus, gisakyan man gyud siya. Sus, igo ra gyud. Pag abot sa tunga-tunga, wala man untay bagyo. Ni kalit man nagbagyo. Sus, hapit silang malunod, hapit silang mabali. Nabalaka siya, kay malunod gyud sila. Guba gyud siya. Ug naminaw sa istorya, gipukaw nilang 12 ang usa ka leader nila. Niingon ang 12, wala ba ka mabalaka ngapit atang malunod? Nakita niya, kalma nga nitindog ang leader ug ni dupa sa iyang kamot ug misinggit. Peace, kalinaw. Nihunong ang bagyo. Nilinaw balik ang dagat. Then and there, tulo iyang luha. Because he realized he is carrying with him the King of all kings. Kinumdumo sa iyang damgo, sa iyang dream. Ang nisakay niya, dili hari nga tao, kundi hari sa langit. The King of all kings, Jesus Christ. Wow, important. Ug ang ikatulo, samtang higda-higda siya dito sa lumber yard, gikalit siya bira, o gisumpay siya. O natingala siya, gidala siya sa usa ka tawo nga nagkadugo. Ug ang mga sundalo nga gadala niya, nakita niya nga gipugos ang maong nagkadugo nga ipapasan. Ang siya nga gisumpay-sumpay. Naluoy siya, o nasakitan siya. Kay samtang gibunalan ang tawo nga nagkasamad-samad, naapil po sa kaigo. Nakaingon siya, wala ko gihangad sa una as the tallest tree. Karon naapil ko sa bunal. Dayon gipasaan pa ko arning tawhana nga luoy kaayo. Nisamot sad ka depress, wala na gyud kuy pulos, wa kuy pulos. Sus kay pag-abot didto, ang tawo nga nagkadugo gilansang man sa iyaha. Nisamot sa kagool, nagkadugo siya gapil. Namatay pag yun ang tao dito sa iyaha. Samot sa ka-depress. Sus, mga igsoon, 3 days gikan namatay ang tao. Nadunggan niya ang balita. Nga nabanhaw ang maong tao. Ug dito ni hilak siya sa kalipay. Wala siya nahimong tallest tree. But do you remember sa iyang dream? Nga kutob sa makakita niya, makahangad sa langit. Kinsa ang ikatulo nga kahoy? The cross. Diba? Every time we see the cross, we remember the Lord. We remember heaven. Wow! End of the story. Do you like the story? Mga igsuon, diha na to makita. Kinsay makarelate ninyo sa tulo ka kahoy?
Daghan makarelate, no? Di ara ang lesson, mga igsoon. In times when we feel we are nothing, in times when we feel we are useless, in times when we feel that we fail again and again, God will then look for ways to lift us up and make us strong and make us important. God will raise us up and transform us into something special. Amen? Akong balikon. In times when we feel we are nothing, we are useless, we fail again and again, God will then look for ways to lift us up and make us strong and important. He will raise us up and transform us into something special. Ay, salamat Lord, salamat Lord. And that is one of the beautiful messages of Christmas. The very reason nga nung minaog si Kristo dinhi, to lift us up and make us feel we are special, we are important. Merry Christmas!